moderator ato ipatubag sa iya kung mutubagan lang siya bagay hinumdo uwa kay di matamumugos po. Tubaga lang. Mr. Moderator, dili ko niya mapugos sa pag-ihap sa akong verses. Ang iyang karubuhaton mo ang pagguba sa mga verses nga akong gibasa. Dili kay ipaihap niya. Sige. Sa Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 21, atong mabasa ang balaod sa Old Testament. Ayaw kamo pagkaon sa mananap nga namatay lamag iyaha. Apan makakaon ini ang mga langyaw o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila kay kamo mong akong katawhan o kamo iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Sumala sa atong mabasa, pag dunay mamatay nga mananap, ibaligya man ngadto sa mga langyaw aron ilang kanon. O yun kani ini usupak. Mr. Moderator, wala problema ang pagbaligya. Ang problema dire, iyang gubo ang akong giguba, gidili gyud hangtod sa mga Kristiyanos ang gisugo ni Moises gidili kaniadto sumalas balaod ni Moises. Sumala sa atong nabasa, ibaligya man ngadto sa langyaw aron iyang kanon. Apan makakaon ini ang mga langyaw ug mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila. So kadtong mga double dead dili ipakaon sa Israelita pero ipakaon sa mga langyaw. Ang pangutana, ipakaon man sa mga langyaw. Ang pangutana kay ang balaod kaniadto ipakaon man sa mga langyaw. Ipatuman ba ni sa mga hintil o dili? Mr. Moderator, wala ko nagpahayag sa ipakaon. Ang akong gipahayag ipamatud-an karon Mr. Moderator, ang gidili sa mga Kristiyanos, di akong gibasa mo na iyang takulod. Di wa man ko nagpahayag atong sa Deuteronomio mga kaigsunan. So, mo na nga nagkinahanglan ko sa pangutana niya. No. Ang ako karon mga kaigsunan. Oo. Mr. Moderator, ang akong gipahayag mao nga akong ipamatud-an nga ang balaod ni Moises kaniadto nga gidili, wala ko nagpamatuod sa gipakaon. Moderator time. So dili sa kamudawa sa tubag sa mamutanan dili sa. Dili, Mr. Moderator, kay ang akong ipamatuod mo ang dili pakaon sa panahon ni Moises. Wala ko nagpamatuod sa ipakaon. Okay. Pwede i-repress ang pangutana o kunsa galing. Ako hagigukod kay may gamit ka man gud og buhat kapitulo 15 ka nahisgot sa pagkaon nga lino. Ako man nagigukod so makatarunganon nga imong tubagon sa Old Testament gisugo man sa balaod sa Dios nga bastang langyaw pwedeng bukaon sa double dead. Ang pangutana gipatuman pa ba kini sa New Testament kay balaod man pagkaon. Usa apil pa mo cross process. Usa man. Mr. Moderator, nabasa gid nako nga naa gituok niya dili gyud ipakaon ngadto sa mga Kristiyanos. Di ba ako ging gibasa? Iya din ang supakon. So mabasa ka na ang mo supak mata. Mura kita-clarify klaro ka wa kay masabde. Sa Deuteronomio 14:21 akong sublion ayaw kamo pagkaon sa mananap nga namatay lamag iyaha. Apan makakauni ini ang mga langyaw ug mahimo kining ibaligya kanila. Para sa mga Israelita gibawal, pero para sa mga langyaw sa Israelita gipakaon. Ang pangutana sa panahong Kristiyano naa may mga langyaw ug sumala din ang mga langyaw pwede mang ipakaon. So ang pangutana, gibawal ba ni sa New Testament? Okay. Diri sa balang kasulatan, langyaw gining gididaan din langyaw nga converted. Pero katon dili converted, pasagdi na sila nga mangaon na sila bisag unsa diyang patay. Because they are not converted. Pero ang converted Christian, converted into Christian, gididaan siya. Sumala sa balang kasulatan. Gigamit nimo ang buhat kapitulo 15. Uyon ka ba diha nga dunay gisulatan ni anang maong sulat o dili? Uyon gid ko Mr. Moderator kay sumala sa kumpahayag gisulatan ang mga dili Hudyo. So mao na nga dili gid meaning hintil, meaning langyaw. Mao na sa mga kaigsunan para gid sa mga langyaw nga converted lagi dito sa ilahang relihiyon. Kay niuyon ka man nga dunay gisulatan, ang pangutana asa man gi-address ang maong sulat o asa man na nga sulat
gipatumong. Sumala sa 15:23 sa buhat. Klaro kayo sa verse 19, Mr. Moderator? Sa verse 19, kini nga mao nga ang basahon ako. Kini sulat ang mga dili Hudyo. Ang mga langyaw nga na-convert. Atong basahon mga kaigsunan ha. Para dili akong kaugalingong pulong sa Dios. Buhat 15 versikulo 19 nga igala. Yan, naging diri, og si Santiago may padayon sa pagsulti. Ang atong una-una, mga dili na to sa mekon ng mga dili Hudyo. Kining mga dili Hudyo, mga kison, maning langyaw nga gipasabot diha. Mao ni ang mga dili Hudyo, mga hintil. Mao ni siya. Gididaan gyud sila. Okay. Pangutan na pa? Sumala sa buhat 15:23, kinsa man ng mga dili Hudiyo nga gisulatan. Taga-asa man na sila. Balik-balik na maron, Mr. Moderator. Hintil gani, langyaw, langyaw nga na-convert into Christian. Muuyon man ka Mr. Turod nga sulat ni. Uyon ka ba nga ang sulat doon ay address? Unsa man, asa man ay address? Okay, una nga nakabasa nini. Matod pa? Nira. Nira, matod pa dire? Ang Espiritu Santo o kami nagakauyon sa dili pagsangon kaninyo og kuan. Ang sulatan niya, ang basahan niya ni Apostol Pablo kay ning adto sila sa iglesia sa kaming mga apostoles ning adto sa iglesia sa mga pangulo sa Antioquia. Dito Antioquia. So mag-isgot sa Antioquia layo na gini sa Jerusalem. Dito sa Antioquia iglesia. Ang una nakadawat ani mga sulat. Tanan nga mga hintil nga nakaber dito. Tagi address. Last one, question na lang. So, taga Antioquia, Syria o Sicilia. Ang pangutana, mauban ni ang langyaw nga gisgutan sa 14:21 sa Deuteronomio nga pwedeng ipakaon tong maninuok o dili? Mga kaigsunan, wala gyud ni maghisgot. Wala gini siya maghisgot dito sa langyaw sa Deuteronomio. Lahi ni sila nga langyaw mga kaigsunan. Nga naman, ang sa Deuteronomio, pati na yung lugaya ito. Unsa nagkatong lugar dito. Mga kini karon mga kaigsunan sa bago na ni, sa mga Kristiyanos na ni, sa Antioquia na ni. Mauna nga, wala gini siya ilabot dito sa Deuteronomio. Okay, nagkasalamat. So, nauman ang interpolation sa sulod sa 10 minutes. Karon mo guba na pod yagyag ug ngano nga ang mga dokumento gipasabot ni Danny Turadio sa evangelizer sa gitinuhang 70 atong paminawon sulod sa napo ka minutos Brother Paul Alima. Daghang salamat Mr. Turadio no sa imong mga tubag. So nahibong ko ni Mr. Turadio sa tema nga iyang gipamatud-an nga ang mga balaod kunong gidili sa Old Testament gisugo sa mga Kristiyanos nga mga hintil. Mao nang kay mga hintil man so mga langyaw nga Israelita. Mao nang gigugod nako sa didto sa Old Testament kay doon na may balaod ang Dios para sa mga Hudiyo nga once nga ang usa ka butang linuok para sa mga Hudiyo dili kini pakaon. Pero para sa mga langyaw, mahimo nila kini nga kanon. So naay balaod nga para sa langyaw, naapoy balaod nga pang Hudiyo. Og sa gigukod nako sa dito sa buhat, ako siyang gipangutana ni adtong sulat sa Konsilyo sa Jerusalem. Mr. Turadio, ibutang gyud sa bokabularyo sa imong kahibaw nga basta naa gani sulat dunay giadresan ana nga sulat. Munong gipangutan na bitaw taka nga ang sulat doon na ba address. So kung ang imong gisgutan din ni sulat, so dunay giadresan. Ug ang giadresan mao ang mudawat sa sulat. Alang-alang dito giadres sa at Barangay Bulod Tipolo ang gisulatan si Brian Bungkak. Ako'y mudawat nga Tagaluok para gyud to kang Brian. So mao kini ang nakalisod
sa uban natong kaigsuonan nga magbasa-basag Biblia. Kay magpataka ra gyud sila basag Biblia, di gyud nila suknaon kung kini nga sulat para ni kang kinsa. Mo nang tagaan ako glo si Mr. Toradio sa Buhat Kapitulo 15 versikulo 23, og ilang gipadala kanila kining maong sulat. Kinsa maning kanila? Apil ba si Toradio ini? Ang mga apostoles og ang mga pangulo sa iglesia nga inyong maigsuon ng umusta sa tanang makaigsuon ng dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Cilicia, period. Ayaw yapil-apil din hitong tuwa sa Kolosas, sa Episo, Pilipos, Laodicea, kay klaro man nga ang sulat, intended sa tulo ka dapit nga didto na ay Hudiyong nagpuyo, lugar sa Antioquia, Syria o Sicilia. Ayaw lagi i-general pagbasa ang Biblia. Ayaw lagi dawat og sulat nga dili para nimo kay klaro man gud nga dunay giadresan sa sulat. Ug ang giadresan sa sulat kay didto man miulbo kining kontrobersiya. Nga dunay mga Hudiyong na-convert sa pag-Kristiyanos nga nag-ingon sila nga dili maluwas ang mga Kristiyanos kung dili sila mutuman sa balaod ni Moises. Mao nang aron resolbahon ang kasamok didto ni adtong lugara, naghimog agreement ang Council of Jerusalem nga kining tulo ka mga lugar, Sicilia, Antioquia, Syria, sulatan kini sila ni ining maong sulat. So kini di ay nga sulat para di ay kini ngadto sa mga taga Antioquia, Syria o Sicilia. Wala nag-address sa Pilipinas Bohol para kanto radio. Mao nang kung mohiskot kita sa balaod sa Ginoo sa pagkaon, kadtong sa Old Testament nga mapagkaon, dunay gisugo ni adto nga mga balaod. Mo nang sa dihang magbasa kitag Biblia, kinahanglan gyud nga atong masabtan kung para kang kinsa ang balaod. Levitico Kapitulo 11, mao man ilang paborito nga bersikulo. Pero sumala sa bersikulo 1, ang Ginoo miingon kang Moises, isulti kini ngadto sa mga Israelita. Sa 14 Kapitulo 1 hangtod sa 3, taliwa sa daghang katawhan sa yuta o sa lamang kakatawhan ang gisugo ni ining maong balaod. So kanang maong balaod intended na sa Israel. 147:29 sa Salmo, walay kalabutan ni ng uban mga nasod. Dapat unta ang giprove ganina ni Mr. Toradio sa iyang first 10 minutes constructive speech nga mosayit siya nga kining maong balaura gihatag pod ngadto sa mga Hudiyo. Nakadaog unta siya. Pero nakasure man gyud kung adi na siya ka-prove. So magpabiling nagbarog ang kamatuoran nga kadtong maong balaod dili obligado sa mga Kristiyanos o kini iyang gibasa kuno nga gituohan niyang nagka-prove para sa iyang proposisyon para dito sa Antioquia, Sicilia o Syria. Dugangi on niya nga nay apel ang Pilipinas para mo apel pod kaon niya. Bisag Asia lang. O Africa. So mao na imong problema on niya og andam nako nga modawat sa imong naglagubo nga mga pangutana. Welcome. Okay. Gusto ito radyo, ari ka rin sa idak, karon ma. Pati wala, bunal gud. Okay, sulod sa na po kaminuto ato paminawon si iya manggiwit gamay, no? So 22 ato ta sa 32, ha? O sige. Una pa na. O matod pa nimo, miingon ka nga para ra gyud ni dito sa ang gi-addressan ani ang kuanra matod pa diri sa sulatan Cilicia, no? Antioquia ug Syria. Matod pa nimo. So ang mga bot ba nato sabton nga ang mga hintil lang nga naa nagpuyo sa Syria ug sa Antioquia way labot ang uban nga mga hintil.
Dili na ako, Mr. Turadyo ha, sumala po sa Biblia akong gibasa o giuyo na nimo, gibasa po ni Moron nga para sa Antioquia, Syria, Cilicia. Kay sulat man na, so doon na giadresan. Ang nanagpuyo nga dili Hudiyo, diyan ang maong dapit. So, dili, wala ka makaprove diha na ng ibong sitas nga gisugo na sa tibuok kalibutan. So basaha sa nga kana intended nga balaod sa Universal Church. So tungod kay diya diri nakasulat nga ang iglesia dito sa Antioquia, Syria ug Cilicia mo'y na-adresan. So nang mababasa diri nga way labot ang naa sa gawa sa Cilicia. Ikaw may affirmatibo, ikaw dapat mo prove nga apel at tibuok kalibutan. Ay ako pangutan kadili man ako affirmative, negative man ko. So, mo na nga bersikulo. Mo na gi-challenge ko ikaw ganin na o sa ako moonda nga Sicilia, Antioquia, Sicilia, Assyria may giskutan diha. So, affirmative man ka. Imo nang role nga mo establish. Ikaw na kubuguba sa imong kuyang nga ebidensya. Pagkakaroon, malingutan, hindi kasi siya mo tubag nga no, tungkol kay imo pa kunong i-prove na kung apil ba. O ito yung tubag. Para mag-reach ta, live ko ta na. Mr. Moderator, iyang giingon nga kay Sicilia raman o Syria raman, so way labot daw ang naa sa gawas niini. Wa daw labot. Mabasa ba? Ingon man siya. Nga wa daw labot. Mabasa ba diha sa iyang gibasa nga way labot ang dili taga Syria? Tubag. Kung sulat ganin ay period. Giperyoda naman diha. So, ikaw, as affirmative, imo ng role nga imo establish nga gawa sa Sicilia, Assyria o Antioquia, i-prove nga tibuok kalibutan. Kung hindi ka ka-prove, mauna na akong prueba nga wala na giyon sa tibuok kalibutan. Diha na nang dapita. Kung hindi ka ka-prove, that is my ebidensya nga na-probar ko nako nga way apil na dito kaya di man ka-prove nga tibuok kalibutan. So, klaro yung statement nga ang iyang gipabarog nga wa sa iyo sa mabasa, ang klaro nga giperyodal man nga dunay giadresan. So, para dito mo lang ay pangutan lain. Mr. Moderator, ang iya naging nga di pahayag karon nga iguba kuno sa akong ipawaro nga wala day labot ang naa sa gawa sa Syria. So mo na ako ipangutanan niya kung saan nga sa pag-prove nga insakto lang iyang ingon nga wala labot. Mabasa ba sa Biblia? Kung labot palagi, masulat diha. Wa man nagsulat diha kini nga sulat alang kini sa mga dili Hudiyo sa Assyria, Sicilia o sa Antioquia, di period. So, nag-ingon ko nga kini nga sulat gi-address ni ini mao nga lugar. So nga may tibuok kalibutan diha nga gi-address po dito sa tibuok sa Asya. So, ang akong pag-ingon nga wala, imo nang katungdanan nga i-resolve kay imo man ang affirmative nga side. So kung di ka ka-prove, mo na akong ebidensya na wabi na po tibuok kalibutan. Kini period naman. Matod pa niya, Mr. Moderator, kay wala na sulat, mao po na ihang probe. Sige, atong tugutan. So pag-ingon dire ni Apostol Santiago, nga sukat pa kaniadto ang balaod ni Moises ilang gibasa diha sa sinagoga matag adlaw nga ipapahulay nila. Ila ba ni ang pangutan mo ni? Ila ba ni gibasa kay aron dili tumanon? O ila ni gibasa aron pagatumanon? Kanang Council of Jerusalem, debate kana sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyanos nga nakonberte ngadto, mga Hudiyo nga nakonberte sa Kristiyanidad. So, giprove diha nga ang balaod ni Moises ginabasa. So dito sa mga dapit na kung diin ang mga Hudiyo, nagkarambula usab ang mga dili Hudiyo. Usa gi-establish diha sa maong nga council kay ang membro o grupo ni adto magdangtugi kinabag-an man nga mga Hudiyo. Aron nga dili gayud ma-discourage ang mga Hudiyo, mo nang naghimo og mandatos ang konsilyo nga kining mga lugarang giisgutan nga dito nahitabo ang kontrobersiya hatagag sulat. So, ako isupak ana nga ibasa sa ipapahulay kay Hudiyo gani ang apil dito sa Lantugi. Okay, kay Hudiyo man gyud. Matod pa nimo, Hudiyo lang ang gisulatan ini. So,
diri sa gisulti ni Santiago ang iyang gipahayag dili Hudyo o Hudyo. Matod pa niya diri sa verse 19 ingon siya nga ang giingon sulatan ni Apostol Santiago mao ang dili mga Hudyo. So karon ingon na po kag Hudyo. Unsa man gyud ang pangutana? Klarohon din ako. Unsa man dili Hudyo o mga Hudyo? Ang tuwa sa konsilyo, mga apostoles, Hudiyo man na sila. Pero ang ilang giresolve nga isyo, ang isyo mahitungod sa mga dili Hudiyo. Kining mga dili Hudiyo nahimong Kristiyanos. Kining mga Hudiyong Kristiyanos nag-ingon nga di mo maluwas kamong mga dili Hudiyo kundi mo mutuman sa balaod ni Moises. Motong nahitabo ang lantoge. So, mao nang nagpakanaog sila desisyon uban sa lamdag sa Espiritu Santo nga kadto mga dili Hudiyo sa tulo ka lugar, Antioquia, Assyria, Sicilia, nga dili sila sa mukon sa uban nga mga balaod gawas niining maong gikinahanglan. Mao nang kana nga sulat address kana sa tulo ka specific nga lugar, dili pang tibuok kalibutan, period. Matod pa niya, kini daw 15 debate. Oh. Asa man nabasa nimo nga nagdebate sila dire? Oh, nga samantalang si Santiago kuan lang siya, nag-suggest. Suggest. Oh, asa man aning dapita nga ang pulong nga debate dinhi sa Acts 15 nga nagdebate. Council of Jerusalem, ang proposisyon, pag debate gani, duha ka na nagbangi nga katarungan. Nagdiscuss sila ba nga kining mga Hudiyo o kining mga Hintil nga nahimong Kristiyanos, mingon ang mga Hudiyong Kristiyanos nga suguon ni sila sa pagtuman sa balaod ni Moises aron maluwas sila. Sumiulbo ang panagbangi. So naay nahitabo nga debate mo nang giresolve sa council. Mo nang resolve sa council, kining matulo ka lugar nga dito nahitabo ang mainit nga lantugi, Pusayon, pinaagi na ng sulat, gipadala dito sa maong mga lugar ang sulat. Dili ka na pang tibuok kalibutan, kung dili gi-address dito sa lugar, diin dito may ulbo ang dakong debate sa mga Hudiyo o dili Hudiyo. Oh, okay. So ang title nining buhat 15, unsa man dai title nini? Debate sa Jerusalem o Council of Jerusalem? Pag naaga ni council na i-debate, pakisdila na siya, brother. Kung nang mag-study lang ita, og lahom sa Biblia, kung wa naman ka nang utana sa imong proposisyon, layo na kayo imong mga question, nadiigod ka ano makabarog, brother. Okay. No more question, Your Honor. One question, Mr. Moderator. Ang dam na takriban sa niyo, sa mali. Sige. So yan ang giwet, ang remaining 1 minute, no? Or kunya, dili man ikaw mula. Siya may nila. So, ang rebuttal, 5 minutes. So, paminawa na to, sunod 5 minutos sa rebuttal. Stand. So, nabangkarotag yun ang atong pinangga. Kining pagkabangkarota sa katarungan, hinungdan kini nga usahay, gikinahanglan yun nato ang pagpalaom diha sa mga isyu nga atong gibarugan. Muna, Brother Turadyo, ang akong ika-advise nga uban ka namo sa among kausa, sa among pag-estudyog Biblia, matag Bernes, gi-open ka na namo sa mga Katoliko o dili Katoliko. I-try lang. I-open lang imong kaugalingon nga magpalaom diha sa makamatuuran nga tabangan natong tugkaron. Ang kamatuuran laom nga dili pwede mag-inosara ang usa ka tawo nga magtuon ni ana. Mao nang Mr. Turadyo, balikon ko kada Bernes, welcome ka kanunay sa Bible sharing, pwede ka mangutana atong tabangan sa pagpalahom ang laglom nga mabutang sa Ginoo aron atong matugkad ang kamatuuran. Og diha sa atong pagpaubos, maangko nato ang kamatuuran. Mao nang daghang salamat Brad Turadyo sa imong kadasig nga maunta kini ang kadasig nga himuon sa matag Katoliko. Di lang kay si Brad Turadyo, gihakit nato ang uban mga Katoliko nga sama kang Brad Turadyo, mangahas siya sa pagpangutana kay iyang gisulayan ang pag-utingkay sa kamatuoran. Daghang salamat
og dalaygon ng Ginoo ug atong palakpakan ang atong pinangga Brad to Radyo ato ning gimahal og higugma kay mao kini ang susto sa Ginoo sa iyang pagampo amahan hiusaha sila mo nang si Brad to Radyo gitawag nga makihiusa diha kang Kristo ug ato siyang tabangan sa iyang pagpanaw niining kalibutana di nato siya kaaway ato siyang pinangga ug minahal nga igsuon Brad to Radyo maayong gabi kadimo dalaygon ang Dios. Okay, salamat Brad Paul. Si Brad Turadio, iyan na po dyan sa 5 minutos sa iyang rebuttal stand. Okay, salamat kayo, Brad Alan. Okay. Pasalamatan po na ako ang akong katbang si Brad Paul. Oh. Bato pa niya mga kaigsunan o kaganiha para lang daw sa Syria, hintil nga tuwa nagpuyo sa Syria. Oh, matod pa niya. Pero ako sige pangutana mga kaigalaan ug mabasa bas balang kasulatan nga intended ra gyud ana way labot ang katong nasa gawas sa Syria, wala gyud mabasa. Ngano man? Ang kining sugo mga kaigsuonan nga gibasa sa mga apostoles, matag adlaw nga igpapahulay, matag lungsod ginawali. Para yun ni sa mga dili Hudyo mga kaigsunan. Nga naman, para makonvert na kita nila ngadto sa ilang reliyon. Ano man, kung sa ilang reliyon, mga reliyong Hudyo lagi sila baton pa ni Pedro. Diri sa buhat Jes, o kaming mga taga-reliyong Hudyo gidid-an, gidid-an sa pagkigsandurot sa mga dili Hudyo. Pero karon mga kaigsunan, nakigsandurot na sila. Nakigsandurot na ang mga Hudyo. O gani ilang di-convert. Hasta ta mga kaigsunan, we are converted nila nga mga Kristiyanos sa mga apostoles. Ang problema lang mga kaigsunan ko, dahil mga Kristiyanos nga mo accept nga sila Kristiyanos apan wala mo sunod niining gisulat sa mga apostoles. Nga di dumilian usab nila ang pagkaon nining mga mahugaw. Kay lagi ko no matud pa sa akong kaatbang sa Syria ra kutob. Mga kaigsunan dili ni sa Syria. Dili ni sa Syria mga kaigsunan kutob. Kun dili para ni natong tanan. Nga naman, dili man ta Hudyo. Isa lang wala ta nagpuyo dito Syria, pero dili ta Hudyo. Nga naman, silang mga hintil, waing na nga nagpuyo dito Syria. Ang naatuan lang ni Bernabe o ni Apostol Pablo, ang Syria lang o Antioquia because sila pa man mo'y convertido na itong unang panahon. Sa ilang panahon. Gusto pa na nila nga, asa man ay kutob ang mga apostoles magwali. Matthew 28-19 mga kaigsunan. Iwali ninyo ang may balita ngadto sa tibuok kalibutan. So mga manilang ginawali. Matag lungsod giwali ning balaod ni Moses. Ginabasa sa sinaguga. Matag Sabado. Matag adlaw ipapahulay. Mo na mga kaigsunan ko nga kining balaura mga kaigsunan ko. Para ni sa mga Kristiyano, mga dili Hudyo. Nga naman, aron punta makonvert, pailhan nga converted. Nga naman, ilhanan ni ang pagtuman sa sugo mga kaigsunan, mo ni ang ilhanan sa mga Kristiyanos. Mabasa pinadayag 14-12 mga kaigsunan, kinahanglan mo lahutay ang katawan ko, sila nga nagtuman sa sugo sa Dios o nagatuo kang Hesus. Mga kaigsunan, kung nagtuman ta ning gisugo sa mga apostoles nga di ta mangaon og mga mahugaw, ikaw tinuod nga Kristiyanos. Apan kun dili, we are fake Christian mga kaigsunan. Salamat. So, murag na mo utana, willing ba mo Bad Paul, okay ba kag pangutanon? Nya Bad Turadio, okay ba ka pangutanon sa mga naminaw sa audience? Okay ra, sige. Mo entertain sa kada tawo, mo entertain sa 3 ko sa kada tawo. So naabay mo mutana diya sa asa nga side, asa ning nga side pangutanan nimo Brad? Turadio. Akong i-address ning pangutanan ni Brad Turadio. Kay nadunggan ako nga sige siya kuwag baboy ba niya kining baboy lami ra ba ni. Oh. Ningon din sa Leviticus 11 versikulo 7. Ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko niini dili man kini muusap sa kinaon busa hugaw kini alang kaninyo. So dili ningon din dili muusap. Ang pangutanan nako, asa may baboy nga dili muusap karon? Nabay baboy nga dili muusap? Kanang gigon mo muusap, Brad, dili na siya
usap nga nagkaon, kun dili pangisap, para bas kabaw kanang patunaon nimo siya, mangisap siya. Itawag na siya sa English sa diha sa Bible terms nga chudakad. Oh, mo na siya. Chudakad. Uy. Kung giingon ka diha sa kanang giingon nga giingon nimo nga sa to? Pangisap. Kinsa may sakto ani? Kanang imong pangisap o kining muusap diri nas Biblia? Okay, diha sa balaang kasulatan ang term niya diha lahi nga pagkabinisaya no. Kaning binisaya kasi nagsulat ani si Adonai Dotricanon. Oh. So, og moingon ta og sidakad sa binisaya nato dinis Bulano, pangisap na dito sa ilang Cebuano sa Cebu, pangusap na. Pangusap. So ang pangisap that is chudakad, lahi tong muusap sa muusap kay nagkaon. Pero og muusap ka do na kay ability nga mo pagawa sa imong kinaon, that is chudakad. Pangisap dili usap sa gikaon. Usap sa gikaon na kanang pangisap, usap sa dito na daan si mutian. Tanawa na nun ni Ron. No, nagsidakad na nun ni Ron. Okay. Lain nga pangutana. Paliw kong suga bro, kiri bro. Kaduang, alas na ni. Laputan na lang nato ni Glass kay lisod mong good. Ningon din nga dili ipakaon tanang mga mahugaw. Unya adunay giingon din sa 22 Leviticus 11:22 nga maingon din makaon ninyo kining musunod ang tanan klase sa dulon, timos ug apan-apan. Nikaon na ba mo ani? Gikasubo lang nako sa ako ang nangutana nga wala ko nagpahayag og pangaon mo ana. Ang akong gipahayag mao nga ang dili kanon, dili ang ipakaon. Mao man akong gipahayag. Paluapan ako kasa kay giingo gagamit magud sila ng Leviticus nga kasagaran dili ipakaon ang tanang mahugaw nga mga pagkaon. Unya balaod man ni Sudiyo. Iya man yung ipagawas nga mao kini balaod Sudiyo. Nagtuman sila balaod sa Hudiyo. Pero karon adunay balaod Sudiyo nga pwede ninyong kanon kining tanang klases dulon. Timos apan-apan. Ang akong pangutana ninyo karon nga nagsunod sa balaod sa mga Hudiyo, nakakaon na ba mo ani? Bisa dogwa ko nagpahayag ani pero ako lang siyang tubagon ba para mahayagan po kay mura man siya guhayag pero nagpadidi ragune. Ang ingon niyang pwede. Pwede pugdi. Okay, pwede raman. Og masod mo, og masod sa imong ginawaan, ana ka na. Pero di masod sa imong ginawaan, ano mo kaon maka? Like for example, bisan ang bato pwede na tong kanon. Gahi lang. Bisan unsa nga pagkaon na pwede na tong kanon. Walang tananan. Pero naagi pagkaon nga dili ipakaon sa Ginoo. Mao na akong gipahayag. Wa ko nagpahayag sa ipakaon. Ha? Ano sa laban yung pangutanon makunimo o wa man na ako ipahayag? Mao lagi nga kinirang dili ipakaon ninyo. Aka na may topic na to sunod. Unya karon mga igsuon ila ra pili-pili o ning gipili-pili nga dili ipakaon pero adunay balaod nga ipakaon di man pud sila mangaon. Ya sabo man is Ginoo. Di ba? Ang pangutana sugo ni Ginoo o dili? Ang gisugo lagi na pwede. Sa to pa kung pwede dili, pwede pong kanon. Asay pwede dili? Pwedeng kanon. So, pwede pong dili. Okay, pwede raman. Gawa so, maudyo ni kanan ninyo ha? Ug di mo kanan ni makasala mo. Diba? Huwag man mo yan na Ginoo. Pwede lang. Ningon siya pwede ug napit dili. Wa man koy nabasa nga dili pwede. Na pwede dili. Way mabasa dili nga pwede mukaon mo. Pwede sa dili. Wow, paliw ko kung basa hotdan ni bersikulo ug nabay mingon nga pwede ipakaon, pwede pug dili. Imo ra man Sige atong basahan, Mr. Moderator. Atong basahan. O kung sa'y masulod sa imong ginhawaan, hala ka na. Kung masulod sa imong ginhawaan. Pero og
di masulod, anong kanon ba nimo? Ingon ang Ginoo, pwede nimong kanon. Kung ingon pwede, ano bang pwede lang, pero di ka mo kaon, pwede ra pod nga naman, pwede ra man. O wa man ing na nga specific gyud nga luto. Kanini ang kanar gikan Oh. Naman kay kuan. Okay. Kinaay mo sunod pangutana diha, dere sa asa na mo sunod? Sa pangutana sa atong kuan sa Katoliko, ay pangutana sa Katoliko nga side. Nga bahin sa Kalanon. Wala lang mo Turadyo? Si Turadyo nay. Okay. Nay. Okay. Badbaling murag na ba kay pangutana? Badbaling Turadyo? Maning Turadyo? Lay pakapintong sana ba? Wa ko kay bawo sa verse ani, pero gingom na siya nga pwede nagkanon ang tanang pagkaon lagi baligya sa palengke ay gihinluan man kini sa dugo ni Jesus. Gusto ba ka nga magpabilin gyapon ning mga pagkaon na ugaw para ninyo o dili ba ka consider nga bilimpihan na kini ni Jesus? Okay, salamat kay sa pangutana ba? Nindot kay mong pangutana. So, paminawalan ni aron mahayagan ka. So, nagingon ang balaang kasulatan, makakaon ka mo. Bisan unsa nga dalit diha sa palengke. So, kung adto ta sa arita mga kaigsunan sa atong pinulungan, makakaon kita bisan unsa nga karniha diha sa palengke. At ayong duman mga kaigsunan nga Korinto na siya mabasa. Oh, so sa 10:25 sa Korinto. At ayong duman mga kaigsunan nga ang iglesia sa Korinto, basta maghalad gani sila limpyo ginang mananap ilang ihalad ngadto sa Dios nga naman mabasa nato sa buhat mga kaigsunan nga ang mga naghalad og Dios ang ilang gihalad mga baka. Pero nang misulti nimo mga kaigsunan nga kanini ang kanarabang pagkauna gihalad sa Dios. So ang baka mga kaigsunan ipakaon sa Ginoo. Pero kung gihalad na sa Dios ayaw kakaon nga naman mahugawan ka. Matod pa ni Apostol Pablo. So mao na mga kaigsunan ko nga katong gibasa nga makakaon ka mo sulod sa palengke kay kanang naas palengke nga nakakuan diha pulos kina sila mga limpyo nga pagkaon. Okay. So, kini giingon din sa buhat 10:25 ba kini giingog merkado. Unsa man ni? Unsa. Unang Korinto. Sorry din ha. Ang giingon din ni merkado. Unsa man ni? Makilyon o agura? Answers Mr. Moderator de komite ba. O yato dang iklaro ni. Merkado ko ni. Unsa man ni nga merkado? Agura o makilyon? Pagutang sa balaang kasulatan merkado. Yo ayat ka na pangutana ug unsa merkado ha. Angay gyud nato ning mahibaw-an. Kung unsa ni klasis merkado, kini palengke. Unsa may gipamaligyan mga hinlo ra kuno. Asa man maba? Asa man pud mabasa? Nga gibaligyan ni mga hinlo ra. Unya, mo lagi ni akong pangutana lagi. Nahibaw ta nga unsay agura. Yan naman tay agura. Di ba? Ang akong kuan ni agura ba ning merkaduha? Agura ba ni o makilyon ba ni? Makilyon na kung sa merkaduha basta kay ang gibaligya diha mga limpyo na siya. Oh, limpyo na siya. Nga naman, ang nakabutang doon naman gud kay ado na mailan man nato dito sa kay Greek man nakasulat ang New Testament, di ba? Ang Korinto. So ato makita diha nga kung depende na siya sa pagkasulat. Kung akatarton mga kidsunan, naana siya buti pa sa budya mga hinlo na sila tanan diha ug sa man dire og kuan ba kanini ang kuan pa kanang Greek nga kuan ba kanang bruma ta. So kung bruma ta siya, limpyo din na siya tanan. Mao na nga ang nakabutang dito bruma ta, so consider na to as clean animals gina nga naa diha sa Korinto. Clean animals sa Greek Bible na siya. Ay aligasyon ra man na. Unya kumingon ka akatarton. Kini akatarton ba mahinluan ni di? Okay, ang akatarton sa ako ang pagsabot, dili na siya pwede nga mahinluan nga naman. Kanini ang tulong tanan na siya panahon pa sa pagbuhat niya. Ibuhat sa Ginoo nga hugaw.
Oh. Pero ang katong mga nahugawan, like for example, baka, gihalad sa Diyos mahugawan siya sa Diyos. Bawal na siya kanon. Matod pa ni Apostol Pablo, kuyog kanila bisan kinsa nga tawhana nga imbita kanimo. Sa uno ko 8. Kuyog bisan asa nga mag-imbita nimo. Apan kung adunay maghungong kanimo nga kanang pagkauna, gihalad na to sa Diyos ayaw gid pagkaon. So mga kajunan, bisan pa baka nga gitaon. Bisan baka yang gitaon, pero gikahalad sa Diyos, bawal na siya sa mga apostoles. Nga naman consider as unclean. Okay lagi.